Mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag sa mga kaubanang pare nga niya karon sa altar. O kanatong tanan nga nagsaulog sa kapistahan ni Kristo nga Hari. Mga igsoon, wala lamang kita mianhi aron paghatag og pasidungog sa mahal nga Birhen Maria. Mianhi kita aron atong sa ulugon kining dakong piyesta sa tibok universo nga gisangyaw sa tibok simbahan nga si Kristo mao ang hari nga dili gayud madawat sa kalibutan. Ambot og ngano? Una sa tanan, gisangyaw sa simbahan si Kristo nga hari. Ganahan ba mo nga adunay hari nga gilansang sa krus? Kung atong ipahimutang sa atong kapanahunan karon, ang paagi sa pagsilot sa usa ka taong kriminal mawang pagpatay kaniya diya sa silya elektrika o sa lethal injection. Ganahan ka ba nga musangyaw iproklamar nimo ang usa ka tawo nga gisilutan sa kamatayon diha sa silya elektrika? Unsang matanga nga hari na apan dili gyud madawat sa kalibutan tungod kay ang iyang pagtan-aw sa krus usaman kasilot. Mas makalilisang ang silot sa krus kaysa kastigo sa kamatayon sa elektrika o sa lethal injection. Sudunga lamang ang dagway ni Jesus nga naa nagbitay sa krus. Ingon ba ni ana ang kamatayon sa katawo nga gisilutan sa silya elektrika? Naputos sa bunog, naputos sa mga samad, ug hilabihan kasakit ang gibating kamatayon. Busa makaingon kita, the punishment can never be compared to the shameful experience of dying in the cross. And yet the church proclaimed that Jesus is the King. Mao na mga igsoon, unsa may kahulugan nga ato mang gi-recognize nga hari si Jesus nga gilansang sa krus. Ang pag-proclaim kaniya mo'y dako kaayong kabahin ang iyang paghari sa tibuok kalibutan. Dili lamang sa usa ka dapit, sa usa ka panahon, kundi sa tibuok kalibutan. Jesus rules over the world, and yet the world does not recognize His kingship. Nga naman, tungod kay ang paghari ni Jesus mao man ang paghari sa gugma o kaluoy. Gipadayag kining maong gugma o kaluoy diha sa iyahang kamatayon sa krus. The power of the cross is the power of God's love and mercy. Maunay ang iyang paghari. Ug nganong sa krus mangyod? Nganong sa kahoy nga krus mangyod? Mahimo man unta niya nga dili siya magpakamatay sa krus? Nahinumdum ba kamo nga si Pedro mitigbas sa dunggan sa sakop nga mudakop unta kaniya?
Gibadlong si Pedro ug giingnan ni Jesus, wa ka ba masayod nga mahimo ko ang pagbalibad sa kamatayon pinaagi sa paghangyo sa napulog duha ka mga lehiones nga ipadala nga mga anghel nga mo manalipod kanako. Mahimo ko ang pagbalibad. Apan wala kini niya buhata tungod kay sa iyang dakong gugma sa tao ug sa kabubuton sa Dios, mao gayud ang naghari sa iyang kasing-kasing. Busa nagpadayon siyang nagpakamatay because He willed it. Kagustuhan niya aron matuman ang gusto sa Diyos Amahan that He will die that way. Gugma sa Diyos, gugma sa tao ang nagtukmod kaniya, ug mao kini ang gugma nga mao'y nakapahari kaniya sa krus. It is not an ordinary love. It is not an ordinary human love. It is the merciful love of Jesus nga mao'y naghari diha mismo sa krus nga iyang gipakamatyan. Busa gikan sa trono nadungog ang iyang kusog nga tingog sa Dios. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilahang gibuhat. Unsa may ilang gibuhat? Ang pagpanamastamas kaniya ug sa katapusan nagmalampuson sa pagpatay kaniya. Nangayo pa siyag pasaylo sa gibuhat sa tao. And the last words nga mi gawas sa iyahang mga ngabil mao ang pulong pasaylua sila. Love and mercy mao'y nibuhagay diha sa krus. Love and mercy radiates, mibuhagay diha sa krus, diha sa trono sa Haring Jesus. Nganuman, tungod kay kitang tanan makasasala man, we are a sinful people. Ug tungod niya na we are in need of God's mercy, and much more ang iyang gugma kanato. Busa buot siya nga danihon kita dili aron sa kahadlok, dili aron himuon kitang ulipon, gidani kita, giimbitar kita, gikabig kita out of His love and mercy, not out of fear, dili sa kahadlok sa Dios. Mao kini mga igsuon ang matang sa iyang paghari. So what is this kingdom? Kung hari ka, duna gyud kay kingdom, gingharian. Una sa tanan, ang paghari sa Dios dili nimo makitaan nga usa ka lugar nga matultulan sa GPS diha sa mapa. Dili nimo madiskubrian kana. Ang paghari sa Dios naa diha sa matag kinabuhi sa tao, in every human life. Naa diha ang matag kinabuhi nga diin nakakaplag og kaayuhan. You are being healed by God's mercy and love. You are being forgiven. You are being reconciled to God. Napahiuli ang imong kaugalingon, nakakaplag kag kalinaw nga walay arang nga kalinaw sa imong kinahiladman, sa imong hunahuna,
sa imong panimuyo. Murag na hinultol ka na. Doon na direksyon, doon na kahulugan ng imong kinabuhi. Nakabaton ka na kaanindot sa imuhang pangisip. Mao kini ang paghari sa Dios. It is not a place. Dili sab ni kaniadto ra. Dili sab ni karon ra. Kundili in every age, in every century, in every millennium, in every era wherein we still exist. Busa ang paghari sa Dios is in every age, in every human life that exists. Mga igsoon, nining kapistahan ni Kristo nga hari, we look at the cross. Apan ang tanaw sa tao sa cross, it is a cross of weakness. Kahuyangan, unsa may makuha nimo sa cross? Apan kadtong mga tao nga nakakaplag sa paghari ni Kristo, it is not a weakness, kundili kalig-on. Kalig-on tungod kay naghatag kini kanila og pagbag-o sa kinabuhi. It is not a cross of loneliness. It is a cross that gives life to those who ask for it. Mao kini ang iyang krus, nga mao ang iyang trono nga giharian. Busa, the cross is not only up there hanging. The cross is at the Mass. Naa sa santos nga misa ang cross. Sa matag higayon nga atong i-offer ang pan o bino nga mamahimong mahal nga lawas ug dugo sa Ginoo. Ang kusog, ang kalig-on, ang epekto niini naa sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw. Nga mao'y magbag-o kanato. Mauna nga ang bag-ong trono sa Dios, dili lang ang cross, kundili aniya sa simbahan, aniya sa katawhan nga nakakaplag sa iyang paghari sa kinabuhi. Asa na ito makuha na? Naa sa atong pagkalawat, naa sa atong paghalad sa iyang mahal nga lawas ug dugo. Busawa lamang kita nagpasidungog sa mahal nga birhen sa pagsimba, kundili ang atong gisimba mao ang atong Dios nga hari nga mo'y giagak sa mahal nga birhen sud sa iyang sabakan ug sud sa tulo ka tuig nga diha sa iyang puder. Giagak niya si Jesus aron ihatag kanato nga mamahimong hari sa atong kinabuhi. Busa talitapos naman ang tuig o gitapos karong nga Domingo. Sunod Domingo mao naman ang unang Domingo sa Adbyento. Let it be resolved nga ang krus atong pasidunggan, ang krus atong ibutang, ang krus dili nato sapawan sa atong mga telebisyon, atong papahawaon ang cross tungod kay ibutang ta ang TV, ibutang ta ang atong mga gipamalit. Dili, ibutang sa inyong panimay, magpablising gani imong balay, naa gani mo'y balay, butangi gayud og cross, because the cross is not a symbol of weakness and loneliness. It is the symbol of strength and life. Mo nang ako mag-blessing gani kong balay, mangita jud ko asa man ang inyong cross. Naay gitinguha sa balaod, ipasa karon sa kongreso nga walaon ang cross diha sa mga hospitals. Kana naana sa mga laing tinuhuan because wa nila makita the symbol, the power and the strength that it gives on the cross. The throne of God
ang trono sa Dios naa sa cross, tungod diha ni buhagay ang gugma nga maluluyon sa Dios. Timan-ig yun na, ayaw ginawad sa inyong alimpatakan. Gusto kamo nga makabaton ug gugma sa Ginoo, dawata si Jesus diha sa cross. Ibutang, pamalandungi, magampo kita sud sa atong panimay, kay maog nagyud na ang nagkuwang kanato, mao na nga miserable ang atong kinabuhi. Tanawa ang atong katilingban karon, puno sa kabangis, puno sa violence. Mata sa mata, ngipon sa ngipon, puno sa pinatyanay, puno sa pandaog-daog, puno sa pagpahimulos, because they cannot accept the reign of God in their hearts. Let it be resolved in your homes. Start sa inyong panimalay as we start the New Year calendar sa simbahan. Start to be resolved nga maghari na si Kristo sa inyong panimay by the symbol of the cross in your hearts, in your families. Amen? Amen. Manindog paliho.